Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, pasalamat ta sa Ginoo nga nagkatigom taron nining atong pagtapos sa atong Flores de Mayo niya maghimo taron sa atong Children's Congress. Salamat ninyong nimata og sayo mga bata, labi na gyud sa atong mga first communicants nga niya karon atong iampo pinaagis mahal nga Birhen Maria nga mupadayon sa paglambo ang atong kinabuhi. Salamat sa atong mga catechists, volunteers ug sa atong school catechists ug sa atong mga PYCC nga minghago gyud pagpahigayon nining ato karong gihimo nga Children's Congress. Ato sang iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang atong mga leaders mahimo unta gyud nga mahigugmaon sa pagpalambo sa atong pagtuo o pag-atiman labi na gyud sa mga kabataan o sa mga nanginahanglan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong simbahan, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan ta sila sa Ginoo og kalipay, kalinaw og panalipod sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa. Atong gipasidunggan sa day karon si San Justino o sa kamartir, Saint Justin o sa kamartir, philosopher o niya theologian. Namatay ni siya mga 165 AD, natao sa di siya mga 100 AD, so mga 65 years old na ni siya, pero usa ni siya sa gitawag o Fathers of the Church, nagsunod sa mga apostoles. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa binuang sa krus, gitudluan mo sa paaging kahibulungan si San Justino martir, mahitungod sa taas nga kinaadman bahin kang Hesukristo. Itugot kanamo tungod sa iyang pangama ang kalig-on sa pagtuo, human isalikway namo ang mga sayop.
Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Judas. Apan mga higala, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kamo mga igsuon, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa gahom sa Espiritu Santo o pagpabilin kamo sa gugma sa Dios samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Kaluy-i kadtong nagduha-duha, luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ug ang uban, kaluy-i usab, idumbadan sa kahadlok, apan likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Kaniya may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan, ug sa pagtugyan kaninyo, nga walay ikasaway ug malipayon sa iyang mahimayaong atubangan, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalangdon, gahom ug otoridad, sukad pa kaniadto, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon niini, daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa kabangkete,
mabusog ang akong kalag. Ug sama sa diya nga mga ngabil, magday kanimo ang akong baba. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya, namalik sila sa Jerusalem, samtang naglakaw-lakaw si Jesus sulod sa templo, nangadto kaniya ang kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga punuan sa mga Hudeo, ug nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini, ug kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod. Mingon si Jesus kanila, mangutana ako kaninyo og usa lang kapangutana, ug kon makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod pagbuhat niining mga butanga. Tug-ani ako diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpamunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Unya, nagtimbang-timbang sila sa ilang itubag kaniya ug nag-ingnanay, unsa may atong isulti. Kung moingon kita nga gikan sa Dios, mosumbalik siya pagpangutana, unya ngano man nga wala kamo motuo kang Juan. Apan kung motubag kita gikan sa tao, nangahadlok sila sa mga tao kay ang tanan nagtuo magod nga si Juan tinuod nga propeta. Busa mitubag sila kang Hesus, wala kami masayod. Og miingon si Hesus kanila, nan dili ko usab kamo tug-anan sa katungod sa pagbuhat, sa katungod ko pagbuhat niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ko ikaw, o Kristo. Mamalandong tagkadiyot. Kini si San Justino Martir, tiguang na ni siya sa dihang nagpa-convert, nahimong Katoliko. Di ni siya bata sa dihang gibunyagan niya, bright kay ni siya, philosopher, nagsigig tugkad sa kamatuoran niya. Iya gyung pamatud-an nga ang labaw gyud nga kahibalo or knowledge mao gyud ang knowledge of God, ang atong pagkailas Ginoo. Gipangutan na imong tupad ing na kaila jud ka ni Jesus, na kaila ka ni Jesus.
Kinsa din ninyo ang tinuod yung nakaila ni Jesus? Taas ang kamot. Very good. Sige, tubaga ko ninyo ha. Diin nagpuyo si Jesus pag tubo niya. Dito sa Nazaret. Kinsay mama ni Jesus? Kinsay papa ni Jesus? Saint Joseph. Kinsay apuhan ni Jesus sa side ni Mama Mary? Na iyang lolog-lola ba sa side sa iyang mama? Si San Joaquin o si Santa Ana. Kinsa may iyang lolo sa side sa iyang papa nga ni Jose? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Si Jacob. Si Jacob, no? Naanay naana sa Matthew chapter 1, genealogy of Jesus. Pila may iyang edad sa dihang nisugod siya sangyaw, nagkatikisi sa mga tao. Pilay edad ni Jesus? Wa mo kibaw, mga 30 years old. Pila may edad ni Jesus sa dihang namatay siya? Timan ay gina ninyo, 33. Mga 33 years old. Unsa may namatyan ni Jesus? Nasluyo nako, gilansang sa cross. Kinsay gusto nga ilansang sa cross? Taas ang kamot. Naagi ni Isas kamot da. Very good. Si San Justino, Saint Justin, sama ni Maria, sama ni Jesus, nagbinuutan. Unya kay gikalagutan mas mga tao, mga leaders, gilansang or gipatay siya o nisugot rasad siya patyon basta di gyud siya muundang paghigugmas Ginoo. Muna dinhi sa atong unang pagbasa butang gidiri nga kaluy kadtong nagduha-duha, luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Og ang uban kaluy usab inubanan sa kahadlok apan likay bisan ang ilang biste nga nabulingan sa daotang kailibgon. So mahigugma kita sa atong isikatao, ato gid silang tudluan aron dili maadto sa impierno. Muna dito sa kapilya nagkatekesis dinhi sa simbahan, nagkatekesis gitudluan ang mga bata, kamong mga bata aron dili ta maadto sa kalayo sa impierno. Nya higugmao nato ang mga buangon, higugmao nato ng mga bugal-bugalon, kanang mga kawatan, kanang kusog gayong musuyop, ang kusog gayong mangulata, ato na silang higugmaon, pero dili ta magpatakod sa ilang mga sala, sama ng pagsigbugal-bugal, musugot lang tag bugal-bugalan, basta dili ta magbugal-bugal. Musugot lang tag kulatahon, pero di ta mangulata. Sige, lingay mong tupad, nasugot kag kulatahon. Sugot, dili. Sugot yun. Aron lang yun, dili ka makasala. Nya mao ni siya ang authority, mao ni siya ang katungod nga gihatag sa Ginoo nato nga kamaotang moantos, kamaotang mopailob, kamaotang mohigugma bisag sakit na kayo. Muna nga niingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, ang authority nga atong pilian duha ka buok.
authority gikan sa Ginoo o authority gikan sa tao. Ang gikan sa Ginoo, sugoon ta niya og paghigugmaay kamo, pagpinasayloay kamo, pagpakamatay mo para sa inyong isig katao, paghinatagay kamo, ay mo pag-away. Pero ang authority sa tao, moingon, siguro agyog higugma imong kaugalingon, naa gani mangilog, tamparusa dayon. Kinahanglan ikaw gyoy sikat, ikaw gyoy pinakagwapo, pinakagwapa, nyag naa gani mulabaw nimo, libak ka nagmaayo, dauta. Mo na siya ang mga authority dinis kalibutan, mo nang nag-away na tarog maayo. Sige nang away. Atong mga leaders nga nagsunod sa authorities kalibutan, sige nag-away, pinatyanay. Kining ato mga nangalawat, kamong nagbutag bronda, kamo sa diri speakers, kay bao mo kung sa inyong kanon. Kisa may inyong kanon, kanang inyong dawaton ron for the first time. Lawas. O, dili ra na lawas ni Kristo. Ang inyong yung dawaton, ang lawas og dugo ni Kristo, ang tibuok nga Ginoo. Anha makita sa kanang puti nga hostiyas nga gikonsagrahan. Anya unsa may mahitabo inikao ninyo ni Kristo? Unsa may mahitabo? Mahilis si Kristo. Mahilis. Unsa man iluwa o tunlon? Ana, imo nang tunlon. Inig tun nimo ni Kristo, unsa may mahitabo? Si Kristo galingo na sa imong tinai. Ana, nya unsa may sudod mahitabo? Okay ba? I-distribute na sa tibuok nimong lawas nga ris o ngadto tiil. Kay imo man siya gikaon, musod na siya sa imong tibuok lawas. Sa ato pa, ang mukaos Ginoo, ang imong tibuok lawas maliwat na or puy-an na ni Kristo. Onya, kung ang imong kamot gipuy-an ni Kristo, imo pa nang ipanghapak. Ha? Dili na. Imo na nang ialagad. Nya kanang imong mata, gipuy-an ni Kristo, isigi na nimog tan-aw sa cellphone o sa computer. Dili na. Magtuo na sad ka sa Biblia, mutan-aw na kas panginahanglan sa imong isig katao. Nya kanang imong baba, gisudlan naman nag Kristo, imo pa nang ipamakak. Mutug-an na kas tinuod, kay ang gusto ni Kristo, tug-an man gis tinuod. Imo pa nang ipamalikas. Di na ka mamalikas. Nya, imo pa nang i-bully sa imong isig katao. Dili na. Imo nang daygon, imong isig katao. Nya, kay ang imong tiil, gisudlan masanas Ginoo. Asa man ka mulakaw, padong sa simbahan o padong sa kompyuteran? Simbahan. Padong sa simbahan o padong sa tarian? Simbahan. Padong sa simbahan o padong ngadto sa ngadtos beach? Unya kayang imong kasing-kasing gisudlan naman sa ng Kristo, naliwat naman ng Kristo, nya naamang kay silingan nga nagsigig libak nimo, unsa may imong gamitan sa imong kasing-kasing? Masuko kaniya o imo siyang higugmaon? Mayuhan ninyo. Unya kayang imong hunahuna gisudlan man ng Kristo, nya nag-eskwela man ka, unsa man ka? Magtuon o mangupya? Mayuhan na din ninyo. Pasabot, mukalawat kay tas Ginoo, puy-an nato ang Ginoo o ang iyang mga hiyas. Kay musud man na siya nato.
ato nagyong isipon nga ang Ginoo naas tumoy sa akong tudlo, naas tumoy sa akong dila, nias akong lawas, tanan. Nya kamo mga dagko-dagko, labi na ni mga PYCC, na namasan mo'y Ginoo, unsa man, magsige pa mog tan-aw anang porn, dili na. Ha? Mo tan-aw pa, dili na. Na. Wa man mo tubag ato mga sige lang, mga volunteer katikist lang, mga volunteer katikist. Naara ba sa mo yung mga uyab-uyab na? Unsa man magsuot-suot sa hagunuyan o adto sa simbahan? Nganong manubag mamungwa mo yung mga uyab, mga bata? Kato mga dagko inyo mga ate. Ingna na sila ha, ingna ay mo pagsuot-suot sa hagunuyan, ay mo suot-suot ana mga kabulihan kay na ay mga tunok diha, masig matitanos unya mo, muburot ng inyong tiyan, magsuka-suka na inyong baba, sige mo suroy-suroy. Pasabot, sundo na ginato ang authority ni Kristo. Sige, manindog na ta, ato karong himuon ang atong pag-ampo nga katilingbanon. Mga igsoon, pinaagi sa Ebanghelyo si Kristo misulti kanato ginamit ang mga pulong nga otoridad sa Ginoo. Malaumon kitang moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan padayong magtudlo sa tunhay mga kamatuoran ni Kristo uban ang gahom magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga kasing-kasing sa mga pangulo sa kalibutan dili unta magmatiga sa ilang pagpamati sa tingog ni Kristo karong panahona magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga naghuna-huna nga mopuyog relihiyosong kinabuhi, maninguha pagsunod sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong ligdong ug balaang pagpuyo magwagtang sa mga daotang espiritu nga naglihok sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga matuuhong mihalina gikan ining kinabuhia makatagamtam na sa masanag nga banag-banag sa walay katapusan kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod ta ato rong isunod ang flores pagpaso sa mga litra o mga pagampo. Mangluhod kita, ato karong ipaso ang mga simbolo sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Atong awiton ang atong pagtuo. Alagian ngadto sa kahimayaan ang pagtulon
an paghigugma sa tanan. Padayon untang pagsilbi paghigugma ka Hesus, kay kinitulid nga dalan sa harian sa Dios. Atong pagtuo tinukod ni Kristo, alagian ato sa kahimayaan, ang pagtulon ang paghigugma sa tanan. Putli o yamot nga Birhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami kanimo kay ikaw man ang among makagagahom nga mananabang, ayaw kawanga ang among mga pag-ampo. Sukad karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala, mabiyaan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaon nga anak. Ug aron amo kining madangat, halaran ka karon namo niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan, Maria. Atong ipaso ang pulong Ave. Maria, Purissima, Pecado concebida, Ave Maria, Purissima, sin pecado concebida. Manglingkod kita, atong ipaso ang pulong Maria. Maaghop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo, hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Ipaso ang letrang M. Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Anak nga pinalangga sa Dios nga Amahan, pangayua ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Ipaso ang letrang A.
Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagsaulog kanimo sa gahom sa among mabangis nga kaaway. Ipaso ang letrang R. Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ikaw, putli nga esposa sa Dios Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Ipaso ang letrang I. Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagaday kanimo sa among makalilisa nga oras sa pagtinga. Ipaso ang letrang A. Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Manindog, mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo Ginoo nga makasalmot kami sa masubsob niining santos nga sakripisyo nga sa dakong kaisog gipanalipdan ni San Justino pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug manaw. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay ang imong santos nga martir si San Justino sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan na ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba rinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulagitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyong tanan. Ana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yango, peace be with you. Peace. Mangluhod. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, lako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita, manindog. Human na kami mabusog sa langit nung kalanon, Ginoo, magpabilin unta kami nga mapasalamaton kanunay tungod sa mga gasang nadawat, samtang nagsunod kami sa mga pagtulunan ni San Justino nga martir, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ato rong himuon ang paghalad sa labas nga mga bulak ngadto ni Maria, manglingkod nya katong naibuwak, mulinya dihas taliwala, maguna ang mga angels. Angels, ari na mo, awita. Sige, lingkod usa. Usa sa mga nindot nga gasa nga ato karong nadawat mao ang gasa sa Dios non nga kalig-on, divine strength. Nya malig-on ra ta kon sama ni Maria, sama ni Jesus, ato gyung sundon ang authority sa Ginoo. Kamong mga first communicants, congratulations ninyo. Nya sige na gid mo kaon og Ginoo ha. Labing minos kausa sa usa ka semana. Musimba gyud ini ka Domingo para makakaon gyud ta Ginoo. Nya maliwat na tas Ginoo. Salamat sa atong mga may bulig sa ato karong kasaulugan nga nagmalampuson ta up to this point. Ang atong mga PYCC, ato mga asherites, ato mga chapel catechists o ang atong school catechists. Salamat sad sa ato mga PIMAG, sa atong mga Eucharistic lay ministers, ato mga sacristans. Salamat sa mga parents nga ming tugot mo sa inyo mga bata nga moapil sa atong May Catechesis o Flores de Mayo. Salamat sa atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga parish personnel, o sa atong choir, ang Divine Paraclete o Santa Cruz Choir. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Ayaw lang kayong tasag pakpak, kaya di na tamahuman. Unya, ato mga lectors, salmista, ato silang pasalamatan.
ang nag-decorate sad sa atong simbahan. Bago tag dekorasyon. Salamat kayo sa mga nag-decorate. O salamat sad sa mihimo sa formal offerings nga atong mga bread and wine offerers nga mao ang mga officers sa PYCC o sa Knights atong mga sakristan, Knights of the Altar. Salamat kayo, pakpak. Salamat sa atong mga first communicants, 44 ka mga babae o 46 ka mga lalaki. 90 silang tanan. Atong pakpakan, first communicants. Very good. Kay buutan na kay mugnaong. Unya, salamat sad sa namalit na tog slots. Ang atong update, mao kini. May sa mugpakpak ha. Ang atong SBF DAG na natayhalin nga 23,364 na apay 36,636 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya nasa tay 16 slot challenge niini nga 8,000 pesos per challenge, naanay 41 ka 16 slot challenge. Nya sa ato sang MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance, niabot na kita og 1,012 ang atong halin, napay 4,988 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Nya ang ato sang DSAP katong investment slot open pata. Naanatay 197 ka slots, open pa, hangtod ma-close ta ani. Tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat. Mangantatag, Adios Reina sa langit. Isa ang kamot, atubang ta ni Mama Mary. Reina sa langit, bituon na atong pakpakan sa mahal nga Birhen Maria ug ang Ginoo.